Hello guys. Muni sila guys. Nakalubong na. Kamu guys, ug namoy mga arthritis guys, mga rayuma, mga kuan, mga sakit-sakit sa tuhod, mga nayugat nga di mo function ba, ilubong lang ninyo guys balas guys. Sayo lang mo, ngari sa balas, nya magkaot tayon mo. Maglubong na mo mga 30 minutes. Kada adlaw guys, buhatan na ninyo guys, di ba? Maulian mo. Guys, lubong-lubong na sila. Lain-lain buhat guys. Sa sayong kabuntagon. Lubong-lubong ra. Na sila guys. Lubong-lubong ra style. Tom, palangya ra ba? Palangya. Dito atbang guys, liti na diha guys, liti. Liti na diha atbang guys. So pwede ra gid mabugsay ang liti guys. Ha? Ha? Bukto na. May kasi lang pagkasabot guys nagtapat ang duha guys. Naging pagkasabot. Lubong-lubong sila guys. Ang usa kay taga-bukid na guys. Nang bata diha, taga-bukid na. Grabe kubal ng taga-bukira guys. Kusukim kab-kab guys. Murag itoy guys, nga napiit. Pag-ilis ra ron, iko ani mo, na kay purol na may tualya Kay aron di mo to bas motor ba? Nam kay purol diha no? Na tualya ba pag-ilis la. Malimba ng Algoron. Ato mas Alvis syudad ni balik naman. Buti na. Ato roman tong gahap atong unang adlaw ni pauli. G na niya. G. Dito. Nakamingaw ning mga panahon na guys kanang maligo kag dagat kauban sa iyong pamilya. Makamingaw gina guys. Magkuyog mo sa iyong pamilya ba. Makamingaw gyud na gadto ka layo. Mo gina imong mahandom sa imong hunahuna ang pagbanding ninyo guys. Banding mo nagkuyog mo muna ang kani akong anak guys, ako ginipermidad on nga kami magkuyog kay aron makinomdom ni siya nako. Aron mingawon guys ba, mingawon mo. Andomon kaniya.
Dili nakabayrag sapi guys ang mga moments ba nga inyong mga giagian sa inyong kinabuhi. Dito. Dito Oh. Ana. Adto naman yung taod guys kay Simba na sad guys. Simba na sad mi. Ligo na dito Inday ug kausa kay aton ta. Kay udto na ako pa to kahon lula nimo. Ako mo dun nay. Oh. Una lang mo garo eh. Sige baliko na ka aw unsa man? Maglubong sa ano? Okay may nang kuan ka? Ha? Baru apa? Pwede kayo. Tumar kong banner. Anong banner ka? Para ko man ulat mo? Oh. Ay sig tumara na oy. Ha? Magkadaot na Ano ba? mga tablitas. Oh. Ay sig tumara na. Basta tablitas gani na nay side effect. Adto na ta Inday. Ligo na dito Inday ug kausa. Ako banner ang bag. Oh. Dire lang si mohang plastic aron na kay kuan. Nakay danon sige na. Pero to alin araw mo to. Nara de kay to alya.